kamote nga nilungag. Mo na kung giingon niyo pwede ra siya dili tunuan sa buntag. Pwede ra dili tunuan. Basta kay parisan na nimo og ungol nga butong. Anong gahi nga butong ba? Kung mabuntag, ang atong naandan kape ug pan. Ang resulta sa pan, mapilit na si mong tinae. Mag-constipate na hinuong ka. Ang kape, posible nga adunay palpitation mahitabo, kulbaan ka. Paspas ang pitik sa imong kasing-kasing. Pero og kamote ang imong kaunon, buntag sayo, paresan pa nimo aning lubi nga ungol. Lami kayo healthy kay kaani. Dili ni pilit sa imong tinai. Di pre sa pan. Usbo na to ang sayop nga lifestyle sa to ang kinabuhi. Kanon na siya sa taga-bukid. Pwede po sa taga-syudad. Kaya ang syudad ron, mas kompleto pa o prutas sa bukid. Mingon man mo nga, may man mo diya sa bukid kay namoy prutasan. Pero sa tinuod lang, ang syudad, mao'y mas kompleto pa hinuon o prutas. Sa syudad, adunay mga strawberry pa gani. Sa bukid, dire wala man. Ani lang gudo. Kamote nga gipanitan daan usa gilungag. Tulakan din nato og tubig sa ungol nga butong nga niyo. Tubig ni siya sa butong. Nang gahi-gahi nga butong. Walay constipation mahitabo og palpitation.